Ika-9 nga kapitulo, sa libro nga, Patriarka ug sa mga manalagna. Ang literal nga semana. Sama sa adlawng igpapahulay, ang semana nagsugod diha sa paglalang, og kini natipigan ug gidalangan hi kanato pinaagi sa kasaysayan sa Biblia. Ang Dios gayud ang nagsukod sa nahaunang semana ingon nga usa ka panig-ingnan alang sa nagsunod-sunod nga mga semana ngadto sa katapusan sa panahon. Sama sa matag-uban nga semana, kini may 7 ka literal nga mga adlaw. Ang unom ka adlaw, gigamit diha sa buhat sa paglalang. Sa ika-7 ka adlaw, ang Dios mipahulay, og unya iyang gipanalanginan kini nga adlaw, og gilain kini ingon nga usa ka adlaw sa pahulay alang sa tawo. Diha sa kasugoan nga gihatag gikan sa Sinai, giila sa Dios ang semana, og ang mga kamatuoran diin kini gibasi. Tapos ihatag ang sugo nga nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay, aron sa pagbalaan niini, og gipatinaw kung unsay pagabuhaton sa unom ka adlaw, og unsa ang dili pagabuhaton sa ika-7, iyang gipahayag ang katarungan alang sa pagbantay sa semana. Pinaagi sa pagtudlo balik ngadto sa iyang kaugalingon nga panig-ingnan, kay sa unom ka adlaw, gibuhat ni Jehova ang langit og ang yuta, ang dagat, og ang tanan nga anaa niini, og mipahulay sa ika-7 ka adlaw, busa. Gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay, og gibalaan niya kini. Exodo kapitulo 20, bersikulo 8-11. Kining mao nga katarungan makita nga matahom ug may kusog kung atong sabton sa literal ang mga adlaw sa paglalang. Ang nag-unang-unom ka mga adlaw sa matag semana gihatag sa tawo alang sa pagbuhat, tungod kay gigamit sa Dios ang samang mga adlaw sa nahaunang semana diha sa buhat sa paglalang. Sa ika-7 ka adlaw, ang tawo kinahanglan magpugong gikan sa pagtrabaho, sa handumanan sa pahulay sa magbubuhat. Apan ang pagunahuna nga ang mga hitabo, sa nahauna nga semana nagkinahanglan og libo-kalibo nga mga tuig, naghapak direkta sa patukuranan sa ika-4 nga sugo. Kini nagapahunahuna nga ang magbubuhat ingon sa nagsugo sa katawhan sa pagbantay sa semana nga may literal nga mga adlaw diha sa pagdumdum sa halapad, og dili masukod nga mga panahon. Lahi kini sa iyang paagi sa pagdumala sa iyang mga binuhat. Kini naghimo nga dili masukod og walay klaro sa mga butang nga gibuhat niya nga labing yano. Kini maoy usa ka walay pagtuo diha sa iyang labing malimbongon og labing makatalagmanon nga dagway. Ang tinuod niyang kinaya gitaptapan pag-ayo sa pagkaagi nga kini gituohan ug gipanudlo sa kadaghanan nga nag-angkon nga nagtuo sa Biblia. Pinaagi sa pulong ni Jehova na buhat ang mga langit, og ang tanan nga panon nila pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Kay siya misulti, og kini nahimo, siya misugo, og kini milungtad. Salmo kapitulo 33, bersikulo 6, lakbit 9. Ang Biblia wala mag-ila og taas nga mga panahon nga niini ang kalibutan sa hinay-hinay milambo gikan sa dakong kasamok. Mahitungod sa matagsunod nga adlaw sa paglalang, ang balaan nga basahon nagpahayag nga dihay kagabhion o kabuntagon, sama sa tanang mga adlaw nga nagsunod. Diha sa pagkatapos sa matag adlaw, gihatag ang sangputanan sa buhat sa magbubuhat. Ang pahayag gihimo diha sa pagkatapos sa record sa nahauna nga semana nga nag-ingon, kini mao ang mga sinugdan sa mga langit og sa yuta, sa pagbuhat kanila, sa adlaw nga si Jehova nga Dios naghimo sa yuta ug sa langit. Henesis kapitulo 2, bersikulo 4. Apan kini wala magpasabot sa pangagpas nga ang mga adlaw sa paglalanglahi sa literal nga mga adlaw. Ang matag adlaw gitawag nga usa ka henerasyon tungod kay niini ang Dios naghimo og bag-ong tipik sa iyang buhat. Ang mga geologists nag-angkon nga nakakaplag og mga kamatuoran gikan sa yuta nga kini daan pa kaayo kay sa gitudlo gikan sa basahon ni Moises. Ang mga bukog sa mga tawo ingon man ang sa mga mananap, ug sa mga hinagiban sa gubat, mga kahoy nga nahimong bato, ug uban pa, nga dako pa kaayo, kaysa sa bisan unsa karon nga ania, o nga diha nasulod sa linibo ka mga tuig, ang nakaplagan, ug gikan niini ilang gibanabana nga may nagpuyo sa yuta sa dugay na kaayo nga panahon sa wala pa ang panahon nga gipasabot diha sa record sa paglalang,
og sa usa ka kaliwat labaw kaayo sa kadak-on sa bisan kinsa nga tawo karon nga buhi. Ang maong pangatarungan maoy nakadala sa daghang mga nagpaila nga mga tumutuo sa Biblia sa pag-adoptar sa baruganan nga ang mga adlaw sa paglalang mga halapad ug dili masukod nga mga panahon. Apan sa gawa sa kasaysayan sa Biblia, ang geology dili makapamatuod bisan unsa. Kadtong mga pangatarungan sa hilabihan nga pagkamasaligon sa ilang mga kaplag, walay igong hunahuna sa kadak-on sa mga tawo, sa mga mananap, og sa mga kahoy sa wala pa ang lunop, o sa dagkong mga kausaban nga ng hitabo. Ang mga timailhan sa kagahapon nga nakaplagan diha sa yuta naghatag og ebidensya sa mga kahimtang nga naglahi sa daghang mga bahin gikan sa karon, apan mahitungod sa panahon kung kanus akining maong mga kahimtang madiha na makat-onan lamang gikan sa Biblia. Diha sa kasaysayan sa lunop, ang balaang pamahayag nakapatinaw nga ang geology dili makatungkad. Diha sa mga adlaw ni Noe, ang mga tawo, mga mananap, ug mga kahoy, nga dagko pa kaayo, kaysa sa karon, nangalubong, og pinaagi ni inigitipigan ingon nga kamatuoran ngadto sa ulahi nga mga kaliwatan nga ang mga tawo sa wala pa ang lunop nangamatay sa lunop. Gilaraw sa Dios nga ang pagkakaplag ni ining mga buta nga makatukod sa pagtuo diha sa Biblia. Apan ang mga tawo uban sa ilang walay pulos nga mga pangatarungan, nahulog sa mga sayop sa katawhan sa wala pa ang lunop, nga ang mga butang nga gihatag sa Dios kanila ingon nga kaayohan, ilang giliso ngadto sa usa ka tunglo pinaagi sa paghimo sa sayop nga paggamit kanila. Maoy usa sa mga litag ni Satanas, ang pagdala sa katawhan sa pagdawat sa mga sugilanon sa pagkawalay pagtuo, kay pinaagi ni ini iyang mapalibog ang kasugoan sa Dios, nga sa iyang kaugalingon matino kaayo, ug paisugon niya ang mga tawo sa pag-alsa batok sa Dios non nga kagamhanan. Ang iyang paningkamot pinasahi nga gitumong batok sa ikaupat nga sugo, tungod kay kini sa hilabihan katataw nagtudlo ngato sa buhi nga Dios, ang magbubuhat sa mga langit ug sa yuta. Adunay usa ka walay hunong nga paningkamot nga gihimo sa paghatag og katinwan sa buhat sa paglalang ingon nga sangputanan lamang sa natural nga mga hinungdan, og gidawat ang tawhanon nga pangatarungan bisan sa nagpaila nga mga Kristohanon, diha sa pagsupak sa sayon sabton nga mga kamatuoran sa kasulatan. Adunay daghan nga mosupak sa pagsusi sa mga tagna, ilabi na kadtong anaa sa Daniel og sa pinadayag, nga magpahayag nga kini sila mga lubog kaayo, ug nga kita dili makasabot kanila. Apan kining maong mga tawo mainiton nga nagdawat sa mga pangagpas sa mga geologists, sa pagsupak sa sinulat ni Moises. Apan kung ang gipadayag sa Dios malisud sabton, pagkadili makatarunganon ang pagdawat sa mga pangagpas lamang mahitungod ni anang wala ipadayag. Ang mga butang nga tinago iya ni Jehovah nga atong Dios, apan ang mga butang nga ginapadayag mao ang para sa atua, ug sa atong mga anak hangtod sa walay katapusan. Deuteronomio Kapitulo 20, versikulo 29. Kung giunsa sa Dios paghimo sa buhat sa paglalang, siya wala gayud magpadayag ngadto sa mga tawo, ang tawhanon nga siyensya dili makatungkad sa mga tinago sa labing hataas. Ang iyang gahom sa paglalang ingon kadili masabot sa iyang pagkamao. Nagtugot ang Dios sa buhagay sa kahayag nga mabobo sa ibabaw sa kalibutan, diha sa siyensya, o diha sa arte. Apan kung ang nag-angkon nga mga tao sa siyensya, magtagad ni ining mga butang gikan lamang sa tawhanon nga pangatarungan, sa labing siguro mo abot sila sa sayop nga mga hukom. Tingali dili sala ang pagpangagpas nga saylo sa gipadayag sa pulong sa Dios, kung ang atong mga pangagpas dili mahisupak sa mga kamatuoran nga makaplagan diha sa mga kasulatan. Apan kadtong magbiya sa pulong sa Dios, og maninguha sa pagsabot sa iyang linalang nga mga buhat diha sa siyentipiko nga mga prinsipyo, na anod nga walay mapa, o kompas diha sa lawod nga wala mahibaloi. Ang labing malantip nga mga utok, kung dili maagak sa pulong sa Dios diha sa ilang pagsusi, magakalibog diha sa ilang paningkamot sa pagsubay sa mga relasyon sa siyensya, og sa pinadayag. Tungod kay ang magbubuhat og ang iyang mga buhat halayo raman kaayo sa ilang pagsabot sa pagkaagi nga dili sila makapasabot kanila pinaagi sa natural nga mga balaod, ilang isipon ang kasaysayan sa Biblia nga dili kasaligan.
Ang magduha-duha sa pagkamasaligan sa mga record sa Biblia sa daan og sa bag-ong mga testamento, madaldal sa paghimo pa, og sa usa ka lakang sa unahan, nga mao ang pagduha-duha sa pagkaanaa sa Dios. Og unya, sa mawala na ang ilang sinipit sa pagtuo, sila mabiyaan nga magapangagpas sa ibabaw sa dagkong mga bato sa pagkawalay pagtuo. Kining mga tawhana nawad-an sa kayano sa pagtuo. Kinahanglan gayud nga adunay napahiluna nga pagtuo diha sa Dios non nga pagbulot-an sa balaang pulong sa Dios. Ang Biblia dili pagasulayan sa mga ideya sa katawhan mahitungod sa siyensya. Ang tawhanon nga kahibalo maoy usa ka giya nga dili kasaligan. Ang mga maduha-duhaon nga magbasa sa Biblia aron lamang sa pagpangita og bikil, pinaagi sa dili hingpit nga pagsabot sa siyensya, o sa pinadayag, mo angkon nga nakakaplag og nagkasupak nga mga pahayag sa taliwala nila, apan kung sabton sa husto, sila anaa sa hingpit nga panagkauyon. Si Moises nagsulat ilalom sa paggiya sa Espiritu sa Dios, og ang husto nga pangagpas sa geology dili gayud mo angkon og mga kaplag nga dili mapahiuyon sa iyang mga pahayag. Ang tibuok nga kamatuoran, diha sa kinaiyahan o diha sa pinadayag, magkauyonay sa iyang kaugalingon diha sa tanan niyang mga pagpasundayag. Diha sa pulong sa Dios daghang mga pangutana ang gipataas, nga ang labing malantip nga makinaadmanon dili gayud makatubag. Gitawag ang pagtagad ni ining maong mga hilisgutan aron sa pagpakita kanato kung unsa ang anaa ni ana, bisan sa taliwala sa ordinaryo nga mga butang sa matag adlaw nga kinabuhi, nga ang mga limitado nga tawhanong panghunahuna, uban sa ilang gipasigarbo nga kaalam, dili gayud makasabot sa hingpit. Apan ang mga tawo sa siyensya, naghunahuna nga sila makasabot sa kaalam sa Dios, ni adtong iyan ang nahimo, o iyang mahimo. Ang ideya sa kinadak-an nagalabi nga siya ginapugngan sa iyang kaugalingon nga mga balaod. Ang mga tao mahimong milimod, o dili magpanumbaling sa iyang kinabuhi, o maghunahuna sa pagpatinaw sa tanang mga butang, bisan sa pagpalihok sa iyang espiritu diha sa kasing-kasing sa tao, og sila dili na matahas sa iyang ngalan, o mahadlok sa iyang gahom. Sila dili motuo sa supernatural, dili nila gisabot ang mga kasugoan sa Dios, o sa iyang walay kinutoban nga gahom aron sa pagbuhat sa iyang kabubuton pinaagi kanila. Sumala sa kasagaran nga paggamit, ang termino nga mga kasugoan sa kinaiyahan, nagsakop sa nakaplagan sa mga tao mahitungod sa mga kasugoan nga nagmando sa material nga kalibutan. Apan daw unsa ka pagkalimitado sa ilang kahibalo, og pagkahalapad sa kaumahan diin ang magbubuhat makabuhat, uyon sa iyang kaugalingon nga mga kasugoan, og sa kinatibuk-an, halayo kaayo sa pagsabot sa mga binuhat nga may kamatayon. Daghan ang nagtudlo nga ang butang may gahom nga maghatag og kinabuhi nga adunay mga hiyas nga gihatag ngadto sa butang, og kini pasagdan sa paglihok pinaagi sa iyang kaugalingong tiunay nga kusog. Og nga ang kalihokan sa kinaiyahan gidumala diha sa panag-uyon sa pino nga mga kasugoan, nga niini ang Dios sa iyang kaugalingon dili makahimo sa paghilabot. Kini maoy bakak nga siyensya, ug dili gidawat sa pulong sa Dios. Ang kinaiyahan sulugoon sa iyang magbubuhat. Ang Dios dili magwagtang sa iyang mga kasugoan, o magbuhat supak nganha kanila, apan siya nagapadayon sa paggamit kanila ingon nga iyang mga ginamiton. Ang kinaiyahan nagpamatuod sa usa ka utok, sa usa ka presensya, sa usa ka aktibo nga enerhiya, nga nagbuhat diha pinaagi sa iyang mga kasugoan. Anaa diha sa kinaiyahan ang nagapadayon nga pagbuhat sa amahan ug sa anak. Si Kristo nag-ingon, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon, ug ako nagabuhat sa ingon man. Juan Kapitulo 5, versikulo 17. Ang mga Levihanon, diha sa ilang alawiton nga girecord ni Nehemias, nag-awit, ikaw si Jehovah, busa ikaw lamang, ikaw ang nagbuhat sa langit, ang langit sa kalangitan, lakip ang tibok nilang panon, sa yuta ug sa tanang mga butang nga anaa sa ibabaw ni ana, og ikaw nagbantay kanilang tanan. Nehemias Kapitulo 9, versikulo 6. Mahitungod ni ini nga kalibutan, ang buhat sa Dios sa paglalang natapos na. Kay, ang iyang mga buhat na human na sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan.
Hebreyohanon Kapitulo 4, Bersikulo 3. Apan ang iyang enerhiya gigamit gihapon diha sa pagkupot sa mga butang sa iyang gilalang. Dili tungod nga ang mekanismo nga gipahiluna na sa pagpalihok, magpadayon kini sa paglihok pinaagi sa iyang tiunay nga enerhiya nga ang pulso nagapitik, ug ang gininhawa mosunod sa gininhawa. Kundili, ang matag gininhawa, ang matag pitik sa kasing-kasing, maoy usa ka ebidensya sa nagalukop nga pagbantay niya, nga diha kang kinsa, kita na nga buhi og nagalihok og nagalungtad. Buhat Kapitulo 17, Bersikulo 28. Dili tungod sa tiunay nga gahom nga sa matag tuig, ang yuta nagapamunga sa iyang mga kaayohan, og magapadayon sa iyang lihok libot sa adlaw. Ang kamot sa Dios nagagiya sa mga planeta, ug nagapugong kanila diha sa ilang nahimutangan, diha sa ilang mahusay nga pagtuyok latas sa kalangitan. Siya, nagadala sa ilang panon sa tinagdaghan, siya nagatawag kanilang tanan pinaagi sa ngalan, tungod sa kadako sa iyang gahom, ug tungod kay siya kusgan sa kagahom, walay ni usa nga makulang kanila. Isayas Kapitulo 40, Bersikulo 26. Pinaagi sa iyang gahom, ang katanuman mo lambo, nga ang mga dahon musubang, ug mamuswak ang mga bulak. Siyang nagapaturok sa balili ibabaw sa kabukiran, Salmo 147, Bersikulo 8, og pinaagi kanya na himong mabungahon ang mga kawalogan. Ang tanang mga mananap sa kalasangan nangita sa ilang kalanon gikan sa Dios, og ang tanang buhi nga mga binuhat, gikan sa labing gamay nga mananap ngadto sa tao, adlaw-adlaw nagasalig sa iyang manggihatagon nga pag-amoma. Diha sa matahom nga mga pulong sa salmista, ginaingon, nga tanan kini na naghulat kanimo. Gihatagan mo sila, na nagpanginom sila, gibuklad mo ang imong kamot, sila na nga tagbaw sa kaayohan. Salmo Kapitulo 104, Bersikulo 27 ug 28. Ang iyang pulong nagamando sa mga elemento, iyang gitabunan ang kalangitan sa mga panganod, ug nagaandam og ulan alang sa yuta. Siya nagahatag sa niebe, sama sa balahibo sa karnero, gipakatag niya ang tunog sama sa mga abo. Salmo Kapitulo 147, Bersikulo 16. Sa pagpagula niya sa iyang tingog, adunay kasamok sa tubig sa kalangitan, ug iyang pasakaon ang mga alis nga gikan sa kinatumian sa yuta. Siya nagabuhat og mga kilat alang sa ulan, og nagapagula sa hangin gikan sa iyang mga tipiganan. Jeremias Kapitulo 10, Bersikulo 13. Ang Dios mao ang patukuranan sa tanang butang. Ang tanang tinuod nga siyensya, nagpahiuyon sa iyang mga buhat, ang tinuod nga edukasyon, magadala ngadto sa pagkamasinulondon sa iyang gobyerno. Ang siyensya, magaabli og bag-ong mga kahibulongan sa atong pananaw, siya magakayab sa itaas, og magasuta og bag-ong mga giladmon, apan dili siya magadala bisan unsa gikan sa iyang pagpangsusi nga magasupak sa Dios non nga pinadayag. Ang pagkaignorante maninguha sa pagsuportar sa bakak nga pagtan-aw mahitungod sa Dios pinaagi sa pagdangop sa siyensya, apan ang basahon sa kinaiyahan ug ang nasulat nga pulong nagpakita og kahayag ibabaw sa usa ug usa. Sa ingon niini, kita madala ngadto sa pagsimba sa magbubuhat, og sa pagbaton sa usa ka masinabtanon nga pagsalig diha sa iyang pulong. Walay limitadong panghunahuna ang makasabot sa pagkaanaa, sa gahom, sa kaalam, og sa buhat sa Dios nga walay kinutuban. Matud pa sa usa ka balaan nga magsusulat, makakaplag ka ba sa Dios pinaagi sa pagpangita? Makakabot ka ba sa pagkahingpit sa makagagahom? Sama sa gitas-on sa kalangitan, unsa ang arang nimo mahimo? Labing halalom kay sa syol, unsa ang arang mong nahibaloan? Ang iyang gidak-on labing dako kay sa kalibutan, ug labing halapad kay sa kadagatan. Hub Kapitulo 11, Bersikulo 7-9. Ang labing gamhanan nga utokan sa yuta dili makasabot sa Dios. Ang mga tao mahimo nga magapangita sa tanang panahon, magatuon sa tanan nga panahon, og sa gihapon adunay walay katapusan sa unahan. Apan bisan pa niini, ang mga buhat sa paglalang magapamatuod sa gahom ug sa kadako sa Dios. Ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios, ug ang hawan nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot.
Salmo Kapitulo 19, versikulo 1. Kadtong naggamit sa sinulat nga pulong ingon nga ilang magtatambag, makakaplag diha sa siyensya, ug ayuda sa pagsabot sa Dios. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaya, nga mao ang iyang dayong gahom, pagpagka Dios, sa tin-aw na ila pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Roma Kapitulo 1, versikulo 20. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.